Hello mga bay, mga unta mga bay, dira ang akong giluto no nga kaldereta. Yum yum kay siya. Hala sige mga una tabaghukad na mo diha. Kumusta naman mo tanan? Kabalo ko gimingaw gyud mo nako no kay kuan ani mga milabay nga mga adlaw, mga semana. Nagsige ko og post apan karon ka kuan ako ka unsa ni daghan kay mi panghimo dinhi so mo to nga di na madaog video no ang mga kalaki dire kay basta di ma-imagine ang kinabuhi nga untay gutom na kayo kay alas 5:07 na dire sa hapon. Ikan ko sa gawas nag-vacuum ko sa mga furniture. Mga lingkuranan dito sa gawas. Kung hinaan ang among alaga nga. Inhinyero nga. Pwede bang isulod na lang na ako ng bangko kay malakaw ra bata nga mabukan diri maayo anak ko. Yeah. Wala problema, ikaw bahala na sa kuaso mo to. Wala pa ko kahuman og kanang vacuum. Tapay usa na bilin kadtong pinakataas nga supa. Nakataas nga bangko kuwayan. Nakapatong balikan karon. Maman ko kaon. Na mga unang tanin nyo. Namik siya. Namik siya bay. Namik pa ako. Nga unta. Mahimuot ko sa Mahimuot ko sa story sa akong mga kigalaan dito sa kawanangan nga nakabana og mga maninglis ba. So kada uli nila gikan sa trabaho, mga tanan din sila sa ilang mga asawa, turo ni sila. Mga tanan din sila sa ilang mga asawa nga. Unsa man na? Hindi kab na po. Hasta mga kano na. Kay ilan na nako. Then mo to. Nya usahay. Wala man ko'y video, mingon daw sila walay bag-o. Mana daw mga kano pa sila. Walay bagong video. Nya karon mananaw na sila no. Sa akong video. Nya seryoso laki mananaw ilang mga bana, mga Amerikano. Nya pagkahuman mahimuot ang atong mga akong mahigada. Mitanaw sa nagway sa ilang bana kay magkatawa ko sa video, magkatawa sab sila dahil pagkahuman seryoso kay nagtan-aw tong iyang bana. Nga bisag wala kasabot. Nya karon mga tanan na. Nya nakasabot ka sa istorya hindi ka. Yung siya nga wala unsa may yang istorya. Mabalaw na pug kuno explain no. Mahimot kay ko ka. Nga hasta kanma takdan na. Dugo-dugo po dahil dunggan sa kababayan ako nga kanyang niya. Dugo ang ngipon nung in-explain. Mga undan nyo. Kasi multo ma. Wala na dahon kay wala na dahon sa gunoy kay wala pa may kamerkado. Ganang ko sup-sup aning mga joint bitaw. Namit ka sup-supon. Tilukon ko din ako kit kanyang. Duwe-duwe mo ko kauban ako makamingaw man di garap po siya no. Mga unta. Ya, siguro mga next week nami mamalhin nami dito sa Pikas. Mamutos nami nakaandam na akong kuan sudlanan katawanan kayo kay basket akong isudlan. Basket ba nga naglabunon. Nya. Ang uban ako utang sa silupin. Garbage bag na yun. Ingon na si Rona. Sigurado ti katawan na buga na imong mga dala. Kuda balag matawa sila. Ako'y labot. Na unya ko mapalit inigdayan akong uli. Na ako'y malita.
Napansin nyo to, kung malita nga pink naka. To anang Ethiopia. Kaya gihulman to sa akong higala diri nga taga Ethiopia. Buutan po kit buutan kito siya. Siya ra Ethiopia nga akong nailhan nga buutan. Mo to akong gipahulam. Pahulam na ko to kay mabalik lagi siya. Karon ka. Niulit to siya kay magpakasal sila sa iyang uyab. Nga, uli naman siya pabalikon siyang uyab. Mo to natukhang na siya dito maayo. Hindi na gid siya pabalik kung adlaw na sa iyang flight. Gitaguan iyang passport. Dayon niya lakaw. Na, saan naman niya paglakaw mo sa passport? Oto. Pati nilang away. Dayon. Ang gimahay mo? Oto, sabtan na po dire. Dugay na po to siya din nagtrabaho. Mga kapit na 80 years na po to siya. Happy birthday dahil kay Bay Marilyn Ribolios Bihok. Belated happy birthday na ginino kay dugay pa ninyo medyo ma-view kay hinay kay akong connection dugay ko makapost. So happy 55th birthday di ay kay Gina Johnson gikan sa imong higala nga si Melanie Abiho Van. Hello kay Albert Abalayan. Hello ko rin mo hinay lang ko kay na albos dining room. Makita yung ganyan ta. So, hello di sa inahan ni kampat ng dagway na to. Ani, lamig kayo ang sabaw. Kamsa magsabawan sa nako. Na. Bahog yun. Ano naman yun, itilap naman ako. Wala bitaw tong yahong. Hello sa inahan ni Jillian. Jillian Oleander. Nga si Natividad Gonzalez. Hello ni mo diha bay sa USA by Jillian. Kumusta? Hello sa tanang viewers na ko diha sa USA. Salamat kay tanan ha. Sa tanang viewers na ko sa Pilipinas, Japan, Korea, asa pa? Germany, Australia, Korea, sa ni Canada, Saudi Arabia, Oman, Qatar, sa pa? Basta, tibuok kalibutan na lang, hello nyo tanan. Sane, hello dia sa Surigao del Sur, gikan kang Benji Cacho. Nahala. Nga tanin nyo. Hello kay Bay Shania Bagungan Salion. Happy birthday di ay sa imong nanay Bay Herma Flor. Nga si Herminia Galion sa Buntok, Southern Leyte. Nakita na ko imong comment sa kung ang live gahapon. So, belated happy birthday na lang sa imong inahan Bay Herma Flor. Happy birthday po di ay belated happy birthday po di ay kay Bay Aricor Climaco. Yan. Na. Una tanin nyo. Himuot ko sa birthday sa akong inahan kay niingon na to iyang mga igsuon nga kanang manding kay manding man ilang tawag sa akong mama. Manding. Kahit una kay ko haim man ta mangihi ini. Kay kalibangon na kay ko haim ta mangihi kay ang among kasilyas dito. Giayo pa man sa akong papa, siminto pa tong luyo, nagsiminto daw kay nakasapi man daw akong amahan, so ni kuan siya giayo niya tong kasilyas. Nawa pa man human, so yun sa akong mama nga manding hain man ta din ni malibang nga kalibangon na kay ko. Ningon din akong mama. Dali bi kay baby man. Dali bi, hunat bi, hunat. Unsa hunat? Hunat dagang buntod. Adto sila sa gunuyan mga libang. Kay namami kilid sa buntod na mabalay. So, ito na handapit. Ito ay mga kalibunan. Dito naglumbaan na sila dito. Kanang kuang panungko. Ito na po nang katawa kay may moot. Bang kuang nima kong mga ayan. Kung inahan kay kanang mag-inistoryahan na sila. Magkaihi na sila sa ilang inistoryahan eh. Mag-ikis-ikis ng ilang mga tiil.
Dito, maglumba sila dito. Maglimba sila dito, ikis-ikis, kanang ipit-ipit gyud sa sampot ba nga. Dili manirit. Then, tuyok sila dito sa balay. Dito maglumba sila dito. Kaya, mo lang giwa pa na human kasi Elias. Happy wedding di ay kay by Janice Militante. Congratulations ba? Kung sa imong bana. Happy birthday kay Main Bayunita Cacho. Punsalan. Ang mausap kay Kelly D. Katz. Happy birthday. O kay Aren Labadan. Gikan kang Joan Midel Lozano Rama. So, mabura ba niya ang atong minutes karon sa atong video, no? Hapit na kumahuman. 11 minutes ug 17 seconds lang ni. So, daghang salamat yung tanan. Po na humahapit na ko na humagkaon, oh. Daghang salamat sa imong kanayong suporta, papangga. Ug paghigugma og tanan-tanan. Salamat kay inyong tanan ang ping kanunay diha. O God bless kanatong tanan basta kay laban lang ta hantod sa atong makaya mga bahay kay mo magining papel nga gihatag sa ato sa kahitasan ato gining panggaon o gihugmaon. Basta nasayod ta nga wala tay natamban nga mga katawhan makaigsuonan. Ang salamat kining tanan.